buntag mga igsoon. Nagpasalamat ta si Ginoo sa iyahang grasya nga iyang gibuo-buo kanato nga isan pa aning panahon na karon nga siya kadayon nagangitag paagi nga tagaatan niya pamaagi nga maka sangyaw ta sa maayong balita, makasulti ta siyang kulong, makashare ta siyang kulong, isan pa sa inaagi sa Facebook, o sa uban pang mga pamaagi, diyas kahanginan din ang gospel padayon kini nga mawali. Kumusta mo diya sa itong mga kaigsuunan sa Visayas o sa Mindanao? Salamat aning bagong adlaw nga gihatag sa Ginoo nato nga din padayon kita nga mag patalinghog sa iyang kulong. Ini kabuntagon mga igsoon, mag-tuon kita o mag-patalinghog kita sa kulong sa Ginoo. Ang ato ang text karon naa sa John 15. Atong ablihon ng ato mga Biblia diha sa The Book of St. John, Chapter 15. Diin nag-aingon diri ang iyang kulong. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. Now you are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Anyone does not abide in me, he is cut out as a branch and is withered, and men gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit. So you will be my disciples. God bless His word. Na dinhi ato makita igsoon nga ang atong Ginoong Jesucristo uban sa iyang mga tinun-an gikan sa upper room, ang lakaw ni sila ngadto sa usa ka lugar nga naabot sila sa usa ka lugar nga ginganlan og Kidron Valley. Kining Kidron Valley, sa panahon nga miadto sila aning lugar, dito sila nakakita og vineyard. Nagian kini nila ang vineyard igsoon nga diin mauni ang gishare ni Jesus ngadto sa iyang mga disciples using the metaphor of the vine and the branches. Mauni namugna ni siya nga sanglitanan or sulti sa atong Ginoong Jesucristo din siyang kulong sa Book of John, na diin naghisgot siya bahin sa usa ka paras, punuan sa paras o sanga niini. Na makita nato din hinga naghisgot siya din hinga ang amahan maoy tigalima sa tanong. Si Jesus ang punuan o kita ang mga sanga. Ingon siya din nga kada sanga nga wa na munga iyahang kutlon. Huwag ang mga sanga nga namunga iyahang kulungan. Na buot pasabot igsoon nga gusto sa atong Ginoo nga ang kada usa na to, kung kuan kita niya, magpabilin kita diha niya sa punuan.
kay nigingon siya nga ang dili magpabilin iya mga isalibay. Ingon siya diha, every branch in me that does not bear fruit, it takes away. So, importante nga mamunga ta. Sa paagi nga mamunga ta, ikinahanglan nga mo-abide ta sa vine, sama sa usa ka sanga nga dili siya makabunga hangtod nga dili siya magpabilin sa punuan. Mao na kita ikso. Although, gihulagway niya ang tanong, kining vine, sa tinudanay, mao kini tinuod may tabo. Ang usa ka sanga kung dili ni siya mo makatapot sa punuan, kuan gina siya, matay gina siya. Kung sa atong espirituhanong kinabuhi, mao sa dang may tabo. Nga sa dihang dili ta magpabilin sa punuan, di kita kabunga. Ano, ingon siya nga, ang wana mo nga, eh, hangi, cast out. So gusto sa Ginoo nga ang kada usa na to mamunga kita. Importante kay nang isuon nga kada usa na to mamunga kita diha sa Ginoo. Niya naghisgot siya diha nga ang mga sanga nga namunga iyang kulungan. Kulungan niya ang mga sanga nga namunga. Ingon siya diha that it may bear more fruit, aron mamunga pagit kini ug daghan. Nya hisgot siya diha igsuon bahin sa pulong sa Ginoo, ingon siya diha, you are already clean because of the word which I have spoken to you. So dunay gitawag og cleansing, dunay gitawag og pruning paghinlo. Kung ari ka sa tanom, makita nato nga sayo na kay himuon na ang pruning po, magdala kag dakong gunting, imuha ng kuningan diha ang tanong, imo ng kurtihan diha ang tanong, mao na sa physical. Pero sa espirituhano natong kinabuhi igsuon, ang pruning diha nga gisgutan, mao na ang gitawag og chastening. Mao na ang kanang pag badlong sa Ginoo sa sayop na ito ng mga binuhatan. Nga nakaingon siya diha sa Timothy. Diha sa Timothy. 2 Timothy chapter 3. Verse 16. Ingon siya diha, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Kung sa'yo pasabot, anak, ang word sa Ginoo, mao'y gigamit niya na mulimpyo na to. Matod pa diha, mukurihir. Koreksyonan ta sa pulos Ginoo. Agaan tag instruction unsay mga sakto nga mga pamaagi. Nga naman, sa physical nga pruning, cleansing, pagpanglimpyo iksuon, ang atong gigamit ana tubig ug sabon. Magkuanta, maglimpyo ta sa atoang mga butang sa atong palibot, maunsa na diha, mga kaldero, plato, ana, mao na atong gigamit tubig ug sabon. Hasta gani maligo ta, kitang tao, naggamit ang tubig ug sabon. Pero sa atong espirituhanong kinabuhi, ang ingredient nga gigamit sa Ginoo, paglimpyo na to, mao ang iyang pulong. Iyang word. Ingon siya, now you are already clean because of the word that I have spoken unto you. Ang word sa Ginoo may atong gamiton para paglimpyo sa atong kinabuhi. Kaya mao man na ang ihanggi sugo na to. Mao man na ihanggi sulti. So ang word sa Ginoo, ingon sa din si Paul na to ni Timothy, nga ang pulong kuno sa Ginoo, gihatag sa Ginoo. Given by inspiration of God, all scripture, tanan nga naa sa pulong sa Ginoo sa Bible. O mapuslano ni sa doktrina, pagbadlong, pagsaway, o paghatag o instruction diha sa pagkamatarong. Aron ang tao kuno sa Ginoo makumpleto o ma-equip siya
para sa mga maayong buhat. So mao na siya igsuon atong makita diha nga ang word sa Ginoo dako kaini siya importante sa atong mga kinabuhi. Muna nga digin na to isalikway ang word sa Ginoo. Dini usa sa paagi dini nga gihatag ni Jesus sa iyang mga tinunan nga ingon siya diha, Jesus clearly illustrated that this man must draw their strength from him. They could not function on their own. If they would remain in Christ, they would be able to produce much fruit and prove to be his disciples. Unsay mo pasabot ana? Trusting in Christ daily. Nga ang atong pagsalig kada adlaw diha ra gyud sa Ginoo. Ingon siya diha, abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. So mana atong makita diha nga kinahanglan kita mo abide in Jesus. So buot pasabot, trusting daily in Christ. Mao na siya buot pasabot sa Ginoo. Iyahang gipakita nila ang vine, ang vineyard, iyang gipakita nila, ug iyahang gitranslate na siya ang punuan, iyang mga disciples mao ang branches. So kita karon, kita ang branches, si Jesus ang punuan. Dagi kinahanglan sa tao nga anha siya magkuha o kusog kanunay sa Ginoo. Pinaagi sa ato ang daily devotion sa Ginoo. Kinahanglan daily ang atong prayer, kinahanglan daily ang atong pagbasa o pagpapalandong sa pulong sa Ginoo. Aron dili ta mahisama sa sanga nga wa na munga unya ibalibag. Ilapay. Mamana siya ang gisulti sa Ginoo din. Abide in me and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine. So mao na siya ang sulti sa atong Ginoo. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing. Ingon ani, suon. Kanang grapes. Kita ko ana sa una nga to sa akong lola. Nga giunsa na nila pag cultivate, giunsa na nila pagatiman. Dili lalim ang pagatiman, anya ang giingon daw din ni Jesus nga ang nagatiman sa tanom mao ang atong amahan nga nasa langit. Dili lalim ang kanang grapes igsuon sugod nga nagpamunga ila nang sprehan. E do na may mga piste kaning mga gagmay nga mga manandak kag moy mo kaon anang mga bunga niya nga dili siya nindot ng bunga, bati ang ihang bunga, resulta kung di siya timanon. Muna, eksprihan na nila. Doon ay mga fertilizer lang ibutang diha sa tanong. Doon ay mga mo lagi na akong giingon nga dili lalim ang pag-atiman o grapes. Sariyang mag-atiman ka, mag-tanong ka grapes. Dili lalim ang pag-atiman na timanon yun na, tagaan yun na siya panahon. So, ano man, tanawang grapes sa dihang ibaligyan ang iyang bunga. Pamantay ka, mahal. Ano man, kay dili lalim ang pagkatiman na nga makakuha kag nindot nga bunga sa grapes. Process, gina, naagin na siya yung mga butang na ilang gihimo nga para ang bunga na diligid na makaon sa kaning mga gagmay nga maiksikto. So, mao na siya igsuon, ingon ana na ang pagkatiman. Kinang paan tawag og paras kunya kita ihulagway ta sa Ginoo dinhi og kita ang sanga, siya ang punuan, kita ang sanga. No, abiding ingon siya diha, abide in me and I in him. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me,
you can do nothing. Gawas sa Ginoo, wa gyud tay mahimo igsoon. Gawas sa Ginoo, wa gyud tay mahimo. So importante kayo nga mo magpabilin kita sa punuan nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Na sama sa usa ka kining gitawag nato og bata nga bagong na tawo. Dili na siya pwede ibuwag sa iyahang inahan. O doon na ganyan balaod sa mga nakay nga sa diyang mga anak na ang mama ang ikumaglimpyo sa bata, ila dayo nang iutang dini sa kuan sa inahan, ipatong diri sa tiyan sa inahan, diri sa iyang dugan. O patutyon, mauna siya ang kuan nila nga dili ikuan gidayon ba, itupad gidayon sa mama ang bata. Nga inihilak sa bata, patutyon dayon na siya sa iyang mama. Nga kabantay ka nga pagtaon niyang didi sa iyang mama, hilak na sad, nagpasabot na nga nauanay ni Agas, ibalihin na sad sa mama sa pikas para mahilom ang bata, makadili na sad siya, mahilom na sad siya. So, mao na siya ang bata, dili pwede ibuwag sa mama, labing na sa bago pa siya na tao. Mausod kita, iksoon, nga gihilagway ni Jesus nga ang sanga nga dili magpabilin ngadto niya sa punuan nga mao si Jesus Christ. Dili ta magpabilin diha ni Jesus, di kita makabunga. Di kita kabunga. Dili ta pwede makahimo unsay gusto na tong buhaton. Ano man, wala gina, kung magsalig ta sa atong kagalingon, tingali sa unahan, delikado o magkapakapangka ta sa ato ang durlungan ba. Tungod kay nagsalig ta sa atong kagalingon nga paningkamot. Ang gusto sa Ginoo nga dependent kita niya daily, every day sa atong mga kinabuhi. So, munang doon natay daily devotion. Doon natay daily nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Doon natay daily prayer diha sa atong Ginoo. Munay buksabot ang iba abiding iso. Ingon siya diha, if anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered, and men gather them and throw them into the fire and they are burned. Now, kasabot ani nga ang tao nga dili mamunga, mauna siya ang sanga nga sa sanga pa na siya, ingon sila din ni nga iyang isalibay na niya kay wa man siya nagpabilin ni Jesus. Isalibay na siya, unya tigumo na siya sa mga tao, unsay buhaton nila, dauba, ikalaya, dauba. Ibaw na taon sa nang fire, sa nang burn, ibaw na taana, mao na ang impyerno. Hindi ta gusto, ana. Ang gusto sa Ginoo na to, nga kita, mamunga ta, aron magpabilin ta diha niya, o mamunga ta, mao na gusto sa Ginoo. Na naidagha mga tao nga wala sila nakabunga, anuman wala sila ni dawat in Jesus as Lord and Savior sa ilang kinabuhi. Wala sila ni tuo ni Jesus, wala sila ni dawat in Jesus. Nagpadayon sila sa ilang kasalanan, nagpadayon sila sa patuyang sila sa ilang gugulingon, aning kalibutana, o mauni siya ang gipasabot sa Ginoongan hinga isalibay, malaya, isalibay o daoba. Kita, ang gusto sa Ginoo nato nga mamunga ta. Ang pahagi sa pagpamunga igsuon, maorgina ang pagpabilin diha sa Ginoo, abiding. Doon ay word si Paul ngadto ni Timothy. As a word nga bahin usab kini sa pagpabilin nato diha ni Kristo. Diha sa Ephesians chapter 3. Diha sa Ephesians chapter 3. Ephesians chapter 3. So verse 14 hangtod sa
19. Nagingon din ni, "For this reason, I bow my knees to the Father, for our Lord Jesus Christ, from whom the whole family in heaven and on earth is named, that He would grant you according to the riches of His glory to be strengthened with might through His Spirit in the inner man, that Christ may dwell in your hearts through faith, that you, being rooted and grounded in love, may be able to comprehend with all the saints that which what is the width and length and depth and height, to know the love of Christ which passes knowledge, that you may be filled with all the fullness of God." Connection is sa abiding soul. Nakiskot siya diag inner man. Kinahanglan ang word sa Ginoo mo penetrate ni ngadto sa atong inner man, sa atong soul o sa atong spirit. Ang hibaw ta nga ang pulong sa Ginoo buhi kini og gamhanan nga hait pa kini sa espada nga duway suhab, nga mo tusok din ato sa pinakahilaw sa kinalatman, sa kinabuhi sa tao, bisan pa sa kalagog sa Espiritu. Kung bisan pa ganin ato sa joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart, mauna ang word sa Ginoo, nga importante kaayo nga daily ni nga mo penetrate sa ato kinabuhi. Mauna nga, kanang ba, ingon nga, kanang sila diha, pagbasaon yung Bible, igsoon kinsa may bubulahan kung mubasa ka sa Bible. Ang lain bang tao? Ang lain bang tao ang mabulahan sa diyang mubasa ka sa Ginoo? Sa panahon nga mamalandong ka sa Ginoo, ang lain bang imo bang silingan may mabulahan na na? Dili. Ikaw ra ang mabulahan na na. Dili ka mo ingon nga anong pabasahon man ta, dili igsoon kay ikaw ra gihapon ang mabulahan sa diyang mamalandong ka sa Ginoo kada adlaw, ug magampo ka sa Ginoo kada adlaw. Ikaw ra ang mabulahan. Maunay pasabot sa abiding nga gisgutan din ni Jesus sa the vine and the branches din he sa chapter 15 sa John. Muna ka importante kayo igsoon nga ang pulong sa Ginoo, importante kayo kini sa atong mga kinabuhi. "If you abide in me and my words abide in you," "if you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done to you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples." So atong makita diha nga aron di ay nga mahimo tang disciples sa Ginoo, mao ni ang pamaagi, abiding. Magpabilin ta diha ni Jesus, magpabilin ta sa iyang pulong. Kaya ang iyang pulong, mao may cleansing, mao may mulimpyo na ito, iyang pulong. Importante na igsuon nga kadadlaw atong yung tagaag panahon ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, kay mao lagi na sa kalibutan nga atong gilaktan karon, naata sa kalibutan karon nga atong gilaktan nga hugaw ang kalibutan o niya inigawas na ito. Delikado kayo mahugawan ta sa kalibutan na itong gilaktan. Muna ibalik na ito sa itong panimalay, manugyan ta sa Ginoo sa itong kinabuhi nga, "Lord, ni ako nagatugyan sa itong kinabuhi ni mo. Ibihi ko, Lord, sa ilo ako, sa akong mga kasalanan." O magbasa ka sa iyang pulong. Kaya pag naagi sa imong pagbasa, sa imong pamalandong pulong sa Ginoo, nagpalibyo ka. Kaya naman siya, "You are already clean because of a word which I have spoken to you." So, ingon ani, igsoon ka importante ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mo nay but pasabot ani the vine and the branches. And ingon siya diha, "Bisag unsay inyo hang pangayoon, iyang ihatag." Ano man,
kay nakakunik ta, nakakunik man ta sa ang sanga, nakakunik man sa punuan. Kung ano yung punuan, ikaw sanga, nakakunik ka niya. Muna importante kayo yung soon nga nakakunik ta in Jesus. Daily sa atong pinabuhi. Daily, good nga naman. Kay anha man ta magkuha strength niya. Anha ta diha magkuha. Kunsay mga, sama sa sanga ba nga, kinahanglan siya nakunik sa punuan kay ana siya nagkuha og mga nutrients, mga unsa pa na diha nga mga vitamins nga kinahanglan makuha sa sanga aron ang sanga makabunga siya nindot nga bunga, daghan nga bunga og nindot nga bunga. Kay wa man mo hiskot inig daghan nga bunga lang hiskot sad og maayong bunga. Kay ang Mateo naghiskot man sad og duna kunoy bunga dili maayo. So ang gusto sa Ginoo kita mamunga kita maayong bunga. Maayong bunga. Sa unsang paagi man nga malimpyuhan ta sa word sa Ginoo. Nalitan dunay tao nga moingon maron nga naitaw nga moingon nga kanang ang gingon sa pulong sa Ginoo nga ayaw daw ta imong isig ka tao, ayaw paghilabot sa inyong isig tao niya. Ang tao nga nakabasa sa pulong sa Ginoo nga dili day maayo nga magdaot sa inyong isig ka tao, dili maayo nga sipadaan na ito isig ka tao na ito. So, nalimpyuhan siya. Pinaagi sa iyang pagbasa o sa iyang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Nalimpyuhan siya. Ingon ana ang paagi pag-cleansing sa pulong sa Ginoo. Nga ang tao makaamgo siya ba, inipasa niya sa pulong sa Ginoo nga dili ni maayo nga paghinanita. So, mawalagi na, ang giingon ni Paul nga ito ni Timothy, nga ang tanang kasulatan ko no, gimugna, gihimo, uban sa lamdag sa Dios para sa pagkuriher, pagbadlong, pagsaway, pagmaymay, nga tudluan ta nga makalakaw ta sa maayo nga dalan dita sa ating Ginoo. Muna yung importante reaksyon. So, dinhi kinahanglan yun nga magpabilin ta or else mamatay yun ang sanga kung dili siya magpabilin sa punuan nga mao si Jesus. So importante nga kada usa na to magpabilin ta ni Jesus Christ. Ato siyang gakson, ato siyang dawaton, ato siyang pasudlon sa itong kinabuhi o pinaagyan na iksuon kada adlaw ato din siyang higugmaon, simbahon, daigon o pasalamatan o bisan pa ang iyang pulong atong pamalandungan o mag-ampo ta kanunay kaniya kada adlaw aron matuma ni ang gingon sa Ginoo sa atong kinabuhi nga abide in me and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine. Mag-ampo ta. Nagadayag ug nagasimba kami kanimo amahan, nagapasalamat kami kanimo sa imuhang pagkamaayo sa among kinabuhi. Lord, salamat o Dios sa tanang butang nga imong gihimo sa among kinabuhi. Ako nagaampo Lord nga ang imong pulong nga among isgutan karon magpabiling kini sa among makasing-kasing, utubo, mulambo o mamunga kini sa among makinabuhi. Pahimo namo kining gabayan Lord sa matag adlaw namong pagkinabuhi aning kalibutan na Ginoo. Ang imong pulong gamhanan kini ug buhi kini ang imong pulong sa among makinabuhi Lord. Daigon ug himayaon ang imong ngalan Lord sa walay katapusan. Imo lamang tanang dumog himaya gahum hangtod sa kangturan. In Jesus name. Amen. May buntag mga igsoon o have a beautiful Sunday. God bless.